Na guys, humana og sud. Humana finishing tanan dari sud. Sala, humana pod dari nga side, humana pod siya. Thank you Lord. Dari kwarto, humana kwartos mga kuyas guys, mana nagisandig ng mga katri karong di mga buling. Dari humana siya. Dari sa among kwarto, humana. Yan guys. Thank you Lord. Humana. Majong buntag na tantanan guys. Tapos papagabril sa zugligos mga baktin to. Kaya karon tataon manggi hakot na sila tubig. Ako dari magtiwas ko sa hayhadzen guys. Kaya laba man ko gapo sa hapon. Hayhadzen laghan. Ito may isa kakabog na lain. Ito na isang gatoy na sabit. Okay, so batang tanga-tanga camera. Pero matulin ta. Guys. Kapugan guys. Singko pas. Ay, singko na buntag. 5 in the morning. Morning yan ang tanan. No guys, day tukoy nga grabing kalaagan ka adto. Lagan lagi cracker. Cracker. Ano man ka? Para magalaga na, habot na magalatong may manok, malabukan ansa ka. Tura ka to ka tukad. Cracker. Cracker, dala ka diha. Nara ka nang hay ko. Hay. Nara ka diha. Nara ka di pwede mo ngare. Naglaag na. Ano po yung mga guys. Wala, malupitan sa motor. Cracker. Ligid. Murag teddy bear. Teddy bear. Nam. Hala, ning adjaw. Bantazi ha, kaya sa matumban. Cracker. Ano man, wala kayo uban, no? Pilitan tag 1, 2, 3. Pilitan ni 1, 2, 3 inja. Ha? 1, 2, 3. Pwede tag 1, 2, 3. Tambos ko ang purgas. Dagan-dagan. Naka na dyan sa may sadyo ka. Arang kalaagan ka adyo. Delikado na mo atun dyan nas kuan karsada. Right. Mana guys. Pang-hi-hi. Thank you Lord. Kitiwasunan harap ay panghangir mga bahag. Ay, ano? Ipagkulong mo kay grabe mo ka mga laagan. Simpa ko usang maligsan mo. Nalagay. Bravo! Si Bravo Mark Teddy Bear. Si Hansel, arang ka-cute mo dyan. Ano? Ano? Ngita ka si mama. Tuwad tukaw. Tukaw, dali. Matusok ko sa dinong. Dala, bisa skulahan guys. Naghihatod si Kim Kim. Mag-line na, nadamag na. Mag-line na sila. Mag-flag ceremony na sila. Sa bukod na matunhay, tamis na kinampan. Puti ang kabaybayunan. Bastali siya. Mana sila line. Oy, simudagan. Mudagan kay Madam Ag. Sige na. Nay Kim. Oh, orang daga ka ato kamban. Kaya mamaylo sa uguan. Bisig mo isa. Palita na rin kuan. Isa ka kilo. Ito yung sumba. Di na nataka ako. Di ara. Kare kay lamiin. Magkaaoy. Nakuspikas ba guys?
Hindi ada sila ay. Hindi kayo pa. So guys, humanaag. Sud, humanag finishing tanan dari sud. Mana tanan dari kitchen, mana daris kanang dani banggira, manapod. Kaya nga na pa na si Jack kay napaitao dana, naitao dana pohon. Humana nga na agisang porma. Da abuhan humanapod, das ilawom humana, dapat ilawom guys. Humana tanan, das ilawom humana. So, dari sala, humanapod, dari nga side, humanapod si Ja. Thank you Lord. Ja. Okay, kita liliin na ta guys. Kaya nga humana tanan. Dari kwarto, mana kwarto sa mga kuyas guys, mana lagi sandig ng mga katrik karong di mga abuling. Dari mana si Ja. Dari sa among kwarto, mana. Yan na guys. Thank you Lord. Humana. Humana kasi dari guys. Unja din na, amban na sila dari sa gawas. Dana sila sa papagabral sa gawas. Oh, dana sila sa gawas. Meron di ay. Chorse. Alas 15. Hortos inday, hilak mo. Hartong ko lagi. Thank you Lord. Sugdan na nila gawas. Balik na ko sa eskwelahan guys. Dihara ko gihatid. Palit ko isda nga tamban. Tag 70 raman nag kilo. So ni ko hapo sa ka kilo. Magdala man to maisugba. Sugba. Sa parisan pag-utan. Paits na. Yes no. So nang balik kay Kim kay alas 10 na. Nagswagit unsa to. Mako dato ini panggawas. Mana yung klase? Mana? Oh, very good. Very good. O, tanaw natin very good, Bi. Tanaw ko very good sa bata, Bi. Dali. Dali, tanaw to very good, Bi. Tanaw, ay, open mo bag. Dali, tanaw, Bi. Tanaw si Mama's very good, Bi. Masama niya very good sa bata, Bi. Oy. Oy, wow. Very good. Very good, Kim guys. Anitin ang suot ng name. Lisa. Oy, very good. Kim. Wow. Diyan na guys. Perfect. Kimi. Yehey. Perfect si Kim guys. Namuli na ta. Kaya magdiga mo pa ko paniod tunas papabi. Very good. Ha? Very good. Agbatang lakbadzi. Ikaw. Tana. Muli. Una na me. Bye. Tata. Li na mi guys. Kaya magdiga mo pa Miss Kim para sa paniod to na mo. Okay. Then Miss bye guys. Magdiga mo na may paniod to. Very good si Kim. Minsan ko ang susi. Ming. Panda. Limon. Kanang isa na imo danan. Tukoy. Ang gisud kay mo aris karsada. Dos bako maligsan. Yes. So manag-una dari. Nauna ang nanay ng Manila. Ato jud. Hapit na. Nesa. Aliwa ato sa. Kau. Tusod ka. Ito ko Kim sa sud. Nagdada ko dari sa ijang salin guys. Kanin ijang luto. Kaya nung ijang tiwasan. Wow. Mo pala man ang mahinlo Wow. Andiyan na hinloan na ni pohon ug mahaman na ni kuan kana ang alkuba. No. Mahaman na alkuba na ni tanan guys. Usa na mga ako anon. Hinluan. Markubahan na ni pohon. Usa na mga hinluan. Kaya rong kasara. Hamis na siya. Thank you Lord. Mana? Salamat ka dun yung tanante. Anate. Rang nakadukan nindot. Rang nakanais ka adyo. Karing darhis, banggira na may itao da ni guys mo na inganan sa purma. Kimino. Na. Sama na day pamana. Gold. Cha.
Sa maning kalasihan gold. Itlog sa kuan, kabibi. Iklog mani. Itlog no. Naga mo mga kuan guys. Naga mo mga ornamental flowers. Ipang-andam na kaya man ipamutang dato sa kilid naghaman og finishing. So na. You ready ng papagabril. Uy, mga budik-budik. Nanga mo. Uy, mga busuga buzag. Budik. Wala di naman mo barag ag pa. Dik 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 dik. Hala, ansa naman di naman mo barag. Kamuritsing na pod. Gikan na ba sila lagi? Gikan na sila lagi sa bligan. Psst. Di naman mo barag gab. Di naman mo barag ag Buyag na sila. Ha? Napay kuan sud. So, then na guys. Uy, hala, dako nagilang agi. Thank you, Lord. Dari na sila, guys. Dari nga ako. So, manilang agi karong adlaw. Dari bi, tangariin. Oops. Upya. Okay. Na nga side. Dari nga, kasaka nag-agi. Karong adlaw. Alright, thank you Lord. Ana. So dadto, dito na pas likod ugma. So ipawahi agkuan kani mga poste. Kay mo man makalangan kani guys kani ngani. Kuanan pa man sa tupungan ug maadyo. So ipawahi ag mga poste. Ana. Thank you Lord. Ilang damba. Salamat Lord. Sa ugma, ari na sila dari. Ani na mo dani ugma? Dani. Ini kumandad to dari na mo. Atubangan sa. Oh, ato sa ada skilid. Ah, dito sila nga kilid guys. Ugma pohon kay kani mahuman naman ni Dani. Na, salamat ka Lord. Salamat ka Lord sa tanante. Ya, teka tangkuan. Ya, hala, ginukuha katapuan mo barag agasa. Makalingaw na sila tanahon.